Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw day karong Martes no. It's a 4 na sa buwan sa Agosto to English Mail 26 o karon din no, ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Sa dili pa din no, shout out ay ko no kang John Bert Bagyo Ondong, Bagyo Sumundong. Okay, salamat kayo no. John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Shout out ni Idol o kang Anak Leta Lermen. Salamat kayo Idol sa pagpaminaw no. Shout out niya. O kang Nicheles Modit. O kang Sel Nagal. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Basta. Kaduha na kita nga nag-abot. Katong gitulis ang taksi o gisunog. Napatay gihapon. O karon, gitulis ang akong convenience store. O gipatay ang gwardya. Ano yapon ka? Nagkaato lang tingali, sir, nga niagi ko. Nagkaatol? O basing usa ka sa mga kauban sa mga tulisan? Sir, Palayo ka na ko! Palayo! Kay murag musamot ka buset ang akong adlaw. Gitulis pa nga akong tindahan ug namatyan pa ko. Ano pa ka nagsamok-samok ka na ko? Sir Rafael. Pahawa, Abel! Pahawa! Oh, sir. Sorry. Oh, skambuang. Tukan sa gulat. Mayong pagbuminaw sa Lex Marakog na bukog danggit sa gipanutin ni Sir Rafael. Ginudahan pa noon ko nga kauban sa mga tulisan. Misambot ko na ang iyang kabuiset. May nakakita ka na ako. Sorry, Sir Rafael. Oh, darling Rafael, asa ka? Nakatog ko. Pagmata na ko, wa na ka. Di ako sa usa sa ito mga convenience store, Marga. Nag-unsa man ka diha? Gitulis ang atong convenience store o ipatay pa ang gwardya. My God! Ako ka nang nahitabo, Dere. Ngano naman, sad? Ngano ba naman natang gitulisan, darling? Mauna tingali kini. Katong gibahad ba sa panguo sa mga kidnapper din ako. Ngaunsa? Nga basulan ko noon ako ang pagtraidor kanila. Darling Rafael, Nagtuo man gud sila nga katong tao nagmaskara. Ako tong kontak. Aron patyo na iya mga kauban ug makuha gyud ang kwarta ug nabalik din ako. darling, pag-amping diha. Unsa kag mobalik na lang ka diri? Wala ba kay gwardya? Tingalipat yun tas mga tulisan. Darling, kuan kining Darling, ayaw pagkumpiyansa. Pauli na diri. Dali na. Kao Simba ko, bakit ang diri sa mga tulisan? Pasalunan Uy, kayo. Pag-unsa naman lang ko. Wari kilati, bayot. Darling, uli na diri. Uli na ba? Ay, kaluoy, tapos tiguwang. Ulog-ulog ka ng taon. Oops! Ay, Kinsa na? meow! Meow! Ay, biyani. Ay, naduha naman ko na himong earring, Adi. Si Maria. Hello! Mami! Federico, ang convenience store ni Darling Rafael gitulis. O gipatay ang gwardya. Okay. Ano yung problema? Mao ba kining imong giingon nga laing mo boto? Yes! Mami Marga! Federico, murag dili naman ni maayo. Ganong dili. Muhi na yung income ni Rafael aning kalakiha. Mao ka na'y akong primahos sa iyang pagtraidor sa among gikasabutan. Kung permi na lang ning mahitabo, unsa may itong sundon unya? Kung wala si Rafael, wala niya tinigusyo. Simple! Ako na ganang problema. Basta karong panahon na, bloodbath ni. Bloodbath! Federico, Mga ligo mi sa dugo.
ug mubaha ang dugo. Federico! Sige na, off na ako. Niabot na si Rafael. Pero na? Oy, kiss? Si Federico na sa tingali na. Niya na si Rafael. Aha? Oo, sige. Sultihan ko baka si John Rafael, no? Pero kuwang pang ebidensya. Ay, Ula. Asa ba si Marga, ha? Nyor! Darling! Ay, Darling! Marga. Diyan ako! Love you, Isi, darling! nagdakan pa. Ubunya to. Oh. Hawak may hutas. Lingkod na, lingkod. Nahibaw ko. Na-stress kas nahitabo. Dili ba, darling? Mao ka na, Marga. Sige lang, lingkod lang, ha? Masahian ti ka. Okay, good. Sige, lingkod. Okay. Good. Kana. Hola? Yes, Miss Marga. Doon, diri. Miss Marga, may isugo ka? Pagtimpla og juice, i-mix ang apple. Ingon man ang avocado. Mix? Yes, i-mix. Pagdali. Kinahanglan nga makainom dayon si Darling Rafael. Na-stress na ra ba ni? Sir, sa di ay ka? Gitulis ang convenience store og gipatay pa ang guard. OMG! Bida, no? Inaana ang isulti ni Sir Rafael mo. Bay, Abel? O, maiting. Ginudahan pa ko nga usa ko sa sakop sa tulisan. Bida. Siya biyabag pero gaba. Usa pa magaling ka nagluwas taon niya. Nakigawas mo sa tulisan. Sadyang buot silang tuliso, di ba? Oh. Amot, mamuntoy na sosya ko na una. Kaduhan agad mi nag-abot. Katong gitulis o gisunog ang taxi o karon ang iyang convenience store. Ha, bida. Sa niya dahan gina. Araw tasan na na eh. Bida. Ginudahan ko niya. Naon sa mo, Inting? Ay. Kasi ba Abel na ba tao gidudahan mag si Rafael nga kaubas tulisan? Ha? Unsa? Ako ang gitulis convenience store ni Sir Rafael. Unya dito man siya. Gidudahan siya nga. Siya kuno kaubas tulisan. Gitulis na po di ay. Na, kasakit ko ana. Murag ang gidayeg mao si maskara. Aw hinuon. Natural ang ang daygon. Kay mo may nakaluwas. Kamu, anong daygon man mo? Wa man may nahimo. Usap tani ni Bay, ha? Nga untang gutong kayo. Daghan kay nga ono. Linya, sakyan na yun. Daghan kayo. Magod, nindot ni Lapita. Lami ko na ni Lapita. Mga paborito pa ko nga pagkaon para sa mga laki ba. Unsa man ko no. Kompleto. Seafoods, sunog isda, kinason, lambay, alimango, nukos. Iya. Nya, larang nga bakasi. Napay oskanding, Ay! balbakua, Kini. potsiro. Mauring kusog yan nila at pagkaon re. Nangutana kong 15 tagya, Dre. Oh, Ila na hapon ni si Rafael. mo ba? Muna yung angan. Tanawas tayo. Rafael's Restaurant. Halo? Asa na mo? Kakibot. Yan namin sa Rafael's Restaurant. Good. Tagnaghalin ron. Kay Sabado. Tingswildo. Sugdi na dayon. Sunuga. Sugda na mo, Kibot. Sugdi dayon. Ayaw kibot. Kumplito ha. Kakibot. Lain pa minahon. Sige. Tira na yun. Paabot pamug. Mamatikdan mo. Bira na. Sugdi na. Okay, kakigol. Sana. Galabiyas, larangoy. Hangpagyo kayo. Lapas sa kayong titi. Lagi, labas kayo. Bay.
Pilido ka tao nagbunit. Uy, baliw! Ay, Uy, ay. baliw, kulitan, tulis na! Agoy, kinuha ko. Tulis, bay! Tulis, tulis. Relax lang, relax. Sige, relax, tulis. Relax. Ayaw pagpakita ang datang lihok kay mga matay ta. Tagay yung alas! Bukwa yung mga pitagay, butang diri sa lamesa! Ah. Madali! Suguon pag yung probinsya. Sa'yo, mato na to, ani. Sundo na to ang mando. Usa. Sige, pagawas yung pitaka. Ngayon malas. Uy, kailangan ka saon. Kana dahil imong kwintas, dagko mga na. Ay, nata ni Bridget ko. Sila Basta kay alahas, ibutang na sa lamisa. Ibo tao, bida. Wag sabotan na na. Ay, Liog yan, uy! Kita ka sa akaw na ako, ako ni Paduko, di ba? di ba doon ko ito rin yung ikaw? Ano ba na? Sagdi lang ko. Sige, sige. Kabahala niya. Nana. Kadugay ba? Uno! Dos! Oh. Ay, ito na. Tumanin mo sa akong madyo, madali, dugay. Yeah, patay din na. Patay. Suguon kita ng kanahan na to eh. Oman! Oh, Kuha ang mga ilang mga pitaga. Huwag ka ng alahas. Iso sa sakot, dali! bubi. Timanin ninyo. Ang mupakita og lautang lihok! Oh, Yataps! Ha? patay. Ina, ni apingo din ni. Ato, mukuhas ng pitaka ba? Nanari ni ba? Relax lang. Nagtindiw ko lang. Ay, paggawas lang ako kung pitaka. Ay, imuwa lagi na. Sagdi lang. Ay, apingo din eh. Dag sako. Pidag siguro gina. Sako gigibit-bit. Huwag nadapag yung armas. Kabunit mo yun. Tidak ni. Ilan gibuhat aron dili mailan. Uy ka, Ako pitaka oh. Nana. Oh. kung kwintas kay Silver, ubuan na pagkainagada. Hinatag ni Berjigo. Ako'y labot. Huwag ako'y labot. Ubuan na. Kuan kining kanang ang kuan ana oh. Ang ako way suda kong pitaka dong. Ay, bay, dulot ka bay. Bay. Gitiulan ko. Kanimo'y masakit ha. Ni anas ni mong agdang ang subukan sa kong armas. At ano ni? Dili. Oh. Niya na. Ay, wala piti na. Disipitan ko lang imong liog. Bay. Musugol ka! Kipa! Kuwang pala! Niya ba? Pa! Ako pa rin ko na sa... Niya ba'y lain? Pa! Ay, pitas pa rin ko. Huwag ikaw. Bay, ako liyo, bay. Sige na lang mo. Pa! Agay. Ako tuhod. Niya ba'y lain? Niya ba? Pa! Agay! Ang cellphone ni Rafael. Hello? Hello, si Rafael Baliog. Kinsa ni? Si Inti ni. On si Toyo? Ako lang, kay mauno ko siya. Gituloy siya kay Rafael sa restaurant. Unsa? Kakibot, unsa na? Disquido kagibot. Unsa diskuido? Napusilan Oh, unsa? Kinsa ang nakapusil kaninyo? Mga pulis ba? Dili. Uy, kun mo. Kinsa man? Si Abel. Unsa? Si Abel. Si Abel imong suon. Unsa? Niabot ang mga pulis kagibot. Babae. Oh, shit! Si Abel! Akong igsoon! No! Dili! Hello, Inting. Asa mo? Nangita si Sir Mangkaw. Happy birthday, Baloy. Ha? Kaman? Among kanang restaurant gitulis. Huwag na filmi. Taga mo. Unya sa binay po. Portay di malasa. Autoral, di malas. Kid mo kay biktima man mo. Dili kami di malas. Ha? Kisa di malas. Ang mga tulisan. Unsa? Nasikom di may Abel. Day, asa ko to o? Oh, lagi. Di ba ito? Iyom na ako kay nabot na tagya. Kikisag tagiya, oy.
Si Don Rafael! Unsa? Salamat, Chef. Salamat. Intaon, kinadakpan ninyo ang mga tulisan. Dili ka may ang nakadakop kanila. Kinsa man di ay, Chef? Kana si Abel. Si Abel? Tinuod ba ka na, sir? Si Abel, siya ang nakadakop ng duha katulisan. Oh, Darling, darling, kinsa Marga. nakadakop? Si Abel, ma'am. Inting, salamat. Salamat sa pagdakop ninyo sa duha Sir, katulisan. dili ako ay nakadakop, sir. Si Bay Abel. Abel, salamat. Salamat na nadakpan ninyo mga tulisan. Kay kuwa pa, may lampos unta sila. Ay, Bainting, biyatra ka. Bay. Uy, batasan! Hawa ka tagda, darling! Abel! Abel! wa siya muling eh. Busit siya! Wa siya batasan! Sir, niliktay lang sa Bay Abel taon. Kaya pasagin lang sa di mo nga sakop sa mga tulisan. Inting, Sige, sir. Sige, sir. Dahil sa biyahe sa tamo, ha? Kaya paso na ko sa Bay Abel. Mga busit! Way respeto! mura kong natukan sa kisulti ni Inting. Darling, ngano, guilty ka? Dili ikalimot nga nakasulti ko ni Ana nga tukang Abel. Ay, kaysa mo sa siyang hatagan ni mo sa iyong pagtagad? Marga, kuan. Sumagod! Nitabang ba siya ni mo? Nagpakiluoy ka, pero matod pa ni mo. Gipasagtan ka. Busa, pasagdi sila. Oops. Bay Abel! Bainting. Tanaw na ko bang Don Rafael gina sigang mata oy. Sa nagawa ni mo tagda, ritsor kang lagaw, sigang mata. Isod na nga dunahan pa tayo nga kaubas tulisan. Correct. Mo na ko sulting Don Rafael kanina. Ngang hagod siya taon. Kalimti na sila, bay. Abel, Oy, sariti ay. Charity. ikaw na nakadakop sa duha katulisan? Kinsa nagsulti niyo? Kini ay si Inting Butikol. Mao ba? Wow! Giunsa ni mo? Akong giilog ang armas. Dayon, ako silang gipamusil. Okay. Bang, bang, bang. Ha? Naigo sila sa tuhod. Ha? Awak kadagan, nadapan. Excuse me. Ay. Pite. Ano? Inting tanawa. Nikik ay maayo. Bida, mura magmungaan gipusas ba April 14 ikitaon por Wa bida ka pong taon. siyang gibati, ni rampa na. Pero ganina day, ha? Sus, hamas sa kabangis nga liyo nakig-away sa Bible sa mga tulisan. We, mo ba? Nagtuogal akong Red Bull tatatos ba Bible? Nga naman? Haliman ka, ha? Anine? Wa man siya makuha siyang pitaka. Gitionan siya sa tulisan. Ang sumbuhan sa armas, di ang Diyos agtang ni Bible. Kalit kining nakuha. Ay, kablit na yung kuha nga to. Uy, unsa man ay kabo, ha? Sa wada mamurag kila nga buti Bible. Bram! Dailog armas og dali kining gibali og tion dito sa tulisan. Unsa? Aksyon lang ba tulisan? Parang sukol ba? Birahan ni Bible, gipusil ang kabot nga naggunit sa armas. Lagpot ang armas. Giusban ni Bible sa tuhod. Bug! Lupog ang taong tulisan. Unya, giusban pag yun ni Bible sa usang katuhod. Bang! Awa na, igo taon kayo. Duha ka tuhod ang naigo. Hapla na yun. Wala no, mao ba, Inting? Ang usa aksyon lihok, abirahan. Igo sa tuhod. Kurap ka usa, bang! Igo sa usang tuhod. Pilo kang agi. Sakon pagdagan. Pag-abot sa polis, wala yung problema. Sikop na. Ingon ana ang gibuhat, O, Abel? bihay. Pag-abot ng Rafael, pasalamatan siya na ako. Kaya ako masigingnan nga, kuhan, kining darak pa ni Bay Abel ang tulisan. Mauto nga, di ato bang siya Abel? O yang giingnan si Abel nga, Abel, salamat kayo. Nga darak pa ni mo ang tulisan. Kay kunwa pa, milampos unta sila. Unya, unsa may tubag ni Abel? Ay, tingog Bay Abel ay. Dritso walk out ba? Kana mal dritso lakaw. Wapan dumbalingas Don Rafael. Purti naguta marga. Watag da ni Bay Abel si Don Rafael. Nakabawas na yung bayot? Bayot salite. Pastilangan, Rafael! Angay kita pasalamatan si Abel nga may nakasikop sa duha katulisan, no? Ola. Shit, Mia! Naglagot kong Abel, Ola. Ha? Nga naman, Miss Marga. Nakatabang noon. Nga naman lagot man kaniya. Haliman ka, ana. Wa niya tagda si Rafael, darling. Maupa? Gisabot ko lang siya, Ola, tungod kay
napasangin lan kumanggod siya nga basin usa siya sa mga tulisan. Ha? Nyor? Doon naman ko nahitabo nga tulis nga naa sa perme na kung makita mauto nga niturok sa akong rahon nga basig kaabin siya sa mga tulisan. Mao ba nyor? Bisan pa. Angay paghihapog ka ni respetoon, Darling Rafael. Pasag din na lang, darling Marga. Ang mahinungdanon nga nahibaw-an ako. Kinsa gyud ang leader sa mga tulisan nga nang hasi karon din ni sa atong dapit. Unsa? Mao ka na nga akong tumong. Mutugaan ka, ha? Muadto ko karon sa presento sa kapulisan. Makikita ko sa duha ka tulisan. Di matingalin mo ikita sa prisuhan. Murag, dadon to sa ospital kay pulos mo to sila sa maran. Muadto ako. Darling, darling, ayaw na lang pagkagong. Haguan ko kini. Kinanglang mahibaw-an ako. Kinsag yun ang ilang pango. Aron mahuno na kining pagpanulis din sa atong dapit, darling Marga. Rafael, paminaw. Dili ka angay magpasaya-saya. Kay basinog ikaw na hinuon ang kidnapon. Marga, bitaw niyo. Bosin og ikaw noon yung kidnapon. Unsao naman lang. Suklan ko sila. Darling, tiguang ka na. Marga. Miss Marga, nilarga kyut si Senior Rafael? Gaygo, muadto cute. Ko, tingali kong sa may tabo niya, oy. Dili na akong saola. Gipog nga na nako siya pero gahi mag-o. Oh, Miss Marga? Hello, Marga. Nasikop ang imong mga tao. Nakabantay ka? Naibaw ko. Og to ni ato si Rafael sa ospital. Tungod kita niya gani ang duha ka tulisan nga mutug-an sa tinuod. Kung kinsa ang ilang pango, kaniya gani dakong kantidad. Og dili pa niya papriso. Bugti nga mutug-an kini kinsa ilang mastermind. Unsa? Taniya gani si imong daddy Federico. Basta niyag matintal tong imong mga duha ka sakop sa dakong kantidad nga itaniya ni Rafael nila. Dili siya mulampos, Marga. Kabantay ka na. Unsa? Dili siya mulampos. Salig lang. Are you sure? Well organized kining among grupo. Yait mas tayo. Kinaraan naman kayo na. May bawo ka. Maniki, karaan. May bawo ka, kun karaan ba? Yes, Marga. O karon, unsi sunod ni mong buhaton, ha? Nga ang nakasanta, mao si... Abel, Yes. siya ang babag. Pwes, kuhaon ang babag. O ba't si buhaton ni mo? Papason ko si Abel sa naong sa yuta. Unsa? Papason ako ang naong ni Abel sa yuta. Ug ilubong ako siya sa yuta. Federico. Siya ang sunod nga target. O niya, katong duha katulisan. O sa may mahitabo ato. Makikita na to sila ni Satanas. O, Federico. Matod sa happy nga ni Adin na-admit ang duha ka tulisan. Yun na, nagdinaganay ang mga nurses. Ano man ka, ha? Ma'am, ano? Yes, sir. Usay na hitabo, ano nagdinaganay ang mga nurse? Duha ka pasyente nga nakita ang patay. Usay patay. Ang duha ka tulisan nga na-admit diri, sir. Nakita na lang nga nibuwa ang baba o patay na. Unsa? Ang naabot ng hepe. Jeff, usay na hitabo, Don Rafael. Naghikog ang duha ka tulisan. Unsa? Si Rafael. Hello, Rafael, darling? Marga, darling. Oh, kamusta naman imong lakaw diya sa ospital? Nilampos ka ba? Mitugan bag na katulisan kung kinsang ilang pango? Kinsang ilang mastermind?
Pakyas Marga. Mao ba? Nga naman, wa mo tugan? Dili na makasulti tungod kay ang Tungod kay unsa? patay ang duha ka tulisan. Oh, patay? Ngano, gitiwasan og pusil? Mao ba? Naghigog ang duha ka tulisan. Unsa? Unsa, day, Charity, tinuod ka? O lagi, nagapaminaw man ko sa flash report. Naghikog ang duha katulisan. Ano? Mga maro kayo, naghikog ang mga kanahan. Aron dili magkatug-an kung kinsa gyud ang leader sa sindikato. Maro gyud eh. Asa mas Abel? Ano, duty. Mao may pamboy ron. Sa gasolina ng taon, say, gasolin boy. Mao nay resulta. Nay amahan nga milyonaryo. Ah. Pilion gyud niya nga mahimong pump boy. Okay, kamo. Kamong duha, mo'y akong sangunan. Pati si Abel. Oh, kakibot. Karon dayon, gusto kong makita nga muhayad ang lawas ni Abel. Gawa na'y kinabuhi. Siya na mo siya ikita. Sa gasoline station, nga gipanag-iya ni Mr. Mangkaw. Pati, kakibot. Lihok sa labing madali. Karon dayon, bantay mo! O, klaro. Okay, go! Pagdali! Oh, kakibot. Gusto ko, sa labing dali, naanayin ang resulta. Kailan mo ni Abel, ha? Wa para ba ko kakita ada niya kakibot. Oh, paya! Pia! Kahanggaw yan mo! Oh, luwata. Ni ang iyang picture sa kong cellphone. Tanawa. Sigaa ang imong mga mata. Nasa. Kabantay ka na. Kana! Mo na siya. Mao ka na si Abel. Klaro? Oh, kakibot. Okay. Go! Ayaw na. Ako ng picturean para dili ko masipyat. Pagdali! Na sir, full tank na na. 50 litros ang nasod. Tag 131 ang litro, sir. Mao ba? Palihog ko ganda sa resibo, be. O, sir. Pagdali. O, sir, anin ako. Kanit lang ako kano resibo, sir, ha? Tuwan na siya. Diyan ang resibo, Abel, oh. Oh, okay. Salamat, Charity. Uy, Oh. nilarga naman lagi itong imong gitubilan nga truck. Ngawa ni bayad. Oh, mo ba? No, gokro na ko. Oh, sir! Na, ikaw gyud makabayad, Abel. Wa ka magkabayan, sir! Hala, Sir! misirit ang nagpa-diesel. Ana, Sir, bakit patay na. Kundi makabayad ang nagpatubil, si Abel may makabayad. Tuain taon ay, gigukod taon niya. Ang pick-up ka ni Sirit lang. Sir! Ano mo na, sir? Wa ba taon mo kabayan, sir? Sir, ano mo na, sir? Sir! Sige, gugod. Siguro ka ba nga mauna ni si Abil? Ang target na isugo ni Kakibot, pinili ko ka na to. Yes, mo na ka na siya, kakibot. Makita na ko sa amin, sir, meron nga nagka-padayam siya sa pagugod. Very good. Sige. Gugod ba? Kaya ari ka na mong tiklo, sa mikaw ka napit. Murag na luya man. Oh, hunong. Aron na po padayam siya gugod ba? Hunong. Okay. Salamat, may hunong sila. Salamat, taon. Magdali ko. Dako kayong ilang nga bayranan. Ipa-full tank ko nila. Unya musibat ni noon. Ako makabayad. Doon na lang ko. Hapit ako makabot nila. Hapit na. Doon lang kayo, doon lang siya. Okay, padagana sa kilan. Dali, Abel, gugod. Bayad taon mo, Sir Roy! Sir! Gugod. Di gugod. Uy, hindi aksyon ng gunong ay. Murag di naman pa na yung gugod ay. Hunong na sad. Hunong. Kada. Good.
Nakita ni mo? Reaksyon na siya kukod rin ato. Nakita na ko sa side mirror. Midag ka na usap siya padung diri. Doon lang siya. Doon lang siya. Dol na lang. Uy, na siya sila tulyo. Padakan na sa nasakyanan. Padakan na. Bayad taon mo, sir! Paloy taon mo, sir! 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 Dali do! Dari ka na mo bayari sa unahan do! Dali! Dali, Goko, dali! Uy, kagibot. Huwag mong gukod. Tinood yan. Oh, kalitan siyang nawa. Asa na siya? Uy, wala na to siya ikita, kagibot. Siguro ka. Tanawa, pagayo. Tanawa. Uy, wala ko makita niya sa side mirror. Kung mo ka na, asa na siya? Wow, bali si Bebe. Luoy kayo siya, uy. Gisibatan siya sa nagpatubil nga pick-up. Ha? Mau ba? Full tank, rabag yun. Iya taong gigukod. Ano? Nakakapyot ko sa liyon ng ilang pick-up. Paano na? Paano na asa mga buta? Di ko mabuhi. Ay, wala git siya, kakibot. Hunong. Okay. Manaog ko ha. Manaog ko. Ako sa taon kung asa lagi siya. Okay. Asa na ka siya? Salamat taon, sir, nga mihunong mo. Bayad taon mo, sir. Mamatay ka? O may armas ka? Kini! Ang akong armas na nagput. Mupatay ka na ako, sir. Pops! Ayaw paglihay. Di po ko gusto mamatay, sir. Mukhaon po kong dukot, sir. Dukot. Buwang ka. Kung ano'y buwan. Kamu, nga dili mo bayad, mao'y dili buwan. Pops! Kursan! Huwag mo'y batasan niyo! Uy, nakabawas kong kauban. Naog ko. Tabangan akong kauban kagibot. Akong armas. Buga ka rin nga bila ka. Kumaigaw ka na akong 357. Naog ko. Uy, si Federico. Hello, kagibot? Usa! Nilampos na bagamos pag-gipos kang Abel! Habit na. Di kasangkas akong kauban si Abel. Usa! I-off na ako kagibot. Kay amo nang tapuso ng kinabuhi ni Abel. Okay! Lihok na ka mo! Kabantay mo! Lihok! Tiwasan ang inyong misyon! Mau gali. Ay, si Palawag. Okay, bye. Karoon na ako na sadkip! Ako na ang naipapawag mo. Iyak ang talaga. Ni Apa, gupun kong naong mo! Mamatay ka, Abel! ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Mas tara. O paghagday ko o subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.